Ambok na siya. Hello, maayong adlaw mga palangga, kay padung naman pud hunas karong hapon. So adto na pud ta sa hunasan magtikaw-tikaw. Magsugod ta sa pagpanguha aning gitawag namo nga akaak diri sa isla usa ka klase sa kasag nga gamay kaayo, gamay siya nga klase pero pagkalami sa iyang unod. Ayaw lagi kay kasakit. Tanawi ako ko uy gidi palubong tong kilawon. Next is ang para sa kinilaw nga nakapangayo ta kang papa sa iyang kuha gikan sa bungsod. Mga latab, gunggong, katambak which is perfect para sa kinilaw. Ang uban atong gisugba nagdala man tag uling kay syempre basta mga Girl Scout magready jud ta sa atong mga gamitunon o kinahanglanon sa atong mga lakaw unya ang akaak pwede pud na nga isugba. Ang panahon nga hunas sa hapon mga palangga dili siya permi nga mahitabo no maong makahibaw ganita nga hunas sa hapon aw diretso dayon ta adto sa hunasan. Unya kay di raman kay kita mo ina-inform ani nga season mao makakita jud tag mga amigo diri sa buntay. Ay mo ko ateng, ay ka na teng. Pasayan mo. No. So shout out sa mga taga Muambok nga kugipod manginhas og manguhag pasayan. Luto na ang gisugba ni Raymond nga buwawo or bulalo ang tawag sa uban. Karon pa ko na inform nga makaon jud di ay ni siya pwede steam, isugba or imo bang sabawan. So karon abot na si Tia Bibi gikan na masayan mao ni ang iyang kuha. Pagwalay. Oh. So. Sugba. Magkuha ako na ko isugba. Kay gipakuha man tag para sugba aw syempre ato nang respetaran no mangita tag dudagko diri kay aron dali nga mabali sa uling sayang pud baya ang atong uling dali ra kay ni nga maluto pwede ra man gani nga kilawon. Okay din ang pasayan hapok lang kay hapok kilo gamay ra nga pasayan ang atong isugba pangga kay iya pud ning ibaligya ni Tia Bibi. Ang proseso ani is steam or tanukon nya daghanon pagbutang ang asin unya ibulad. Pon mga palangga akong ipakita ninyo ang proseso ani usa pud siya ka source of income diri sa isla. Okay, so as you can see ready na ang atong mga sudan para sa panihapon unya gamay ra ang atong kanod pero solve na kaayo ang atong panihapon ani. So unsa pa man ang atong gipaabot aw ato nang sugdan og kaon diha. Mamay oy. Ayan. Lingkod di ba? Kasi ito sa anong ban git na. Yung labigar. Shoutout di ay sa akong mga kauban ang akong igagaw nga si Raymond ug si Jumar unya ang akong iyaan nga gwapa si Tia Bibi. Ayan. Maya po. Ang ganit. Mula chogbatan na na? Kambok na siya. Tambok. Init. Ikaw mahuman ka sa kaon. Luto lang yung pilis. Kasambok.